Yung gitipan akong baba. Mo patasa yung mga batanan eh. Sis, lahi man. Tanganta ta. Tara, pwede. Dapat ka mama. Kino, New Year sa ba? Saksak. Ang may ka na. Di ka tumusukol mo mama. New Year oh, soko to. New Year ba? Ay, bagay eh. Tayo ba? Kaya handa ganyan. Paano rin? Kanta ta. Kanta. Ay, diba? May nang magsaba-saba ta ka New Year. Yeah. Oh, sila, sugdan na nila dito. Hala. Tapos. Kuni, kuni. Sa, nawan ni. Kunik na, kunik. Ang cellphone na eh. Ang Ah! Hala, sabot na. Type, type, Sis. type, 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 type. Ha? Type, type. Kanta-kanta na pud mo? Nanghugas sa mong plato na? Wala pa. Naku siya, mo mo nanghugas sa plato? Wala kay. Nag-relax, may gikan, may kuan. Unta mo nang relax mura mag na mga trabaho? Parihal gini ito pa. Daghang kay hugason no? Uy, mo hugas ba? Oo nga, totoo na. Nasa na naman ron te. Sige ra mag ako yung trabaho aning balay wala na mo ikuan gikan pa ko ng diskarte dito kay New Year karon nya wala tay makaon kulang pa kay na isa pa ka bukpan atong kuan. Grabe kayo eh. Puro naman lang ako. Sana wala yung gamit ninyo? Grabe ba? Saan na to ron, sis? Kumama sis. Kanta ta. Suko yung mama. Sus, New Year man ron. Ang nga ni, sa, kasaba niya. Ito na buti nag-tape niya. Wapa, saba kay ba? Kaon na. Ang tape dre. May tape dre. Ba? Wala tape dre. Punta ang te, punta. Wala ganino. Guys, matong tape dre ba? Ay, gago. Awa siya na. Sa kwan dito, kwan dyan. Sa aba ka ba? New Year ron. Hindi pa katawan. Na. Ang silingan na to. Kwan kayo. Bana na kayo. Ngit dere. Isa kayo. Wait, wala kayo na. Tayo may mga bataan na eh. Lagihar, kung sinubok, wag yun, busubok. Para lang po. Lakaw, tuyo, wag yun. Sana mo sa Yan, yan. Kanta na, kanta na. Ganda na. Kanta ta. Kaon ba? New Year, ano pa ng mama? Di lagi, kunik kayo ito, kunik kayo ito. Ko na, wag hapon na usap. Wag hapon na usap ng mga bataanan eh. Mga dagko, ano nun ta? Kunya, Makanta ba eh? manganta mo. Oh. Wala lagi 2024 na lang, wag pag mo na usap ba? Usap may mga New Year resolution ninyo. New Year ron, dapat magsaba-saba. Magsama-sama. Kunya, wag pa mo na imong trabaho. Ha? Awa talaga sinabot, dahil day. New Year ron, magsaba-saba, bagong tuig. Gani. Mao gani no. Magsaba-saba. Dapat mag-usab na mo, dili na mo magsige kanta-kanta diha kay wala kwenta inyong kanta-kanta. Tigil kay mo ba? Silingan, manggani. Saba-saba, dra. Tigil kay ka eh, mutubag yung ka ba? Ay, saba kay ka ba? Unsa man niya? Tara siya, tara siya, tara siya. Tara siya. Karon na mo ha. Inyo kung butang ang tape. Unsa man pagtuon niyo sa kuha? Daga bate ko balik mo ha. Adyo ko katawa-katawain ha. Uy mga batasan. Ay, balik mo. Yung gitipan ako ba ha? Ay, mo patasan yung mga batanan eh.